Barangay Captain Bobby Sumbisi o si pinapanisan ni Kagawad Lydia de los Reyes. Orasan. Okay, salamat ang Kapitan Bobby Sumbisi ug sugaman si Kagawad de los Reyes. Salamat, ma'am. Ato yun niya ginamnalan sa pagulpo sa naton Kagawad sa siyudad sang Calbayog na representa tinambakan o kayong distrito Kagawad Rosila Aji Sumagan. Sugaman anato nato sa pa nga narepresenta sa Nokindong tinambakan niya distrito Kagawad Tata Pasakas. Haniliwat ang naton barangay captain sa barangay Manahong Rinalia Dayday Sagala ug sugaman ang tinambakan sa barangay captain Raul Reyes. Salamat sa naton mga bisita sa niyo pagduyok sini nga aton niya na selebrasyon sa naton mahal nga patrona Nuestra Señora de Salud.